Hapsay na ang pag-agi sa mga sakyanan ug pedestrian sa Bangkerohan Public Market, Barangay 5-A, Davao City, sugod ni adtong Sabado, Hunyo 1, 2024. Kay gipatuman sa lokal nga gobyerno sa Davao ang 1/3, 2/3 policy sa pagtinda daplin sa kalsada. Gipasabot ni Dionisio Abude, ang hepe sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO, wala bawali nga maninda ang mga gagmay nga negosyante sa Bangkerohan, apan kinahanglan lang nga ipatuman ang balaod nga halos giukupa na ang kalsada sa mga manindahay. Katong diri sa mga sidewalk, atong nang katong na mga pwesto diri, atong gi-implement katong 1/3, 2/3 policy. Pero katong walay mga pwesto, dapat mato sila katong na mga bakante kay mga bakante diri. Nay bakante diri ang Marpore, nay bakante kining North Bank Holdings, nay bakante ang Posadas, Realty. Og na ay bakante po ang City Economic Enterprise. Muna ni kabat 406 ka bakante. Okay. Sa kwan. Muna nga nagkwanta nga dapat irelocatean nato sila para magamit ang kalsada. Usa ang Posadas Street sa Bangkerohan ang gitukuran og mga stall sa mga vendors kaniadto pa. Kakanin, gulay o mga prutas ang gitinda dinhi. Pero karon perte ng hawana og laraw sa City Hall nga himuon kining parking area. Kung kini siyang area karon, mo yung katong gitawag nato nga Posadas. So ang Posadas karon katong mga kanin transfer sila dito sa second floor. Kini nabalhin na sila sa second floor dito sa section. Okay. Katong naadre na kanin. Niadtong Sabado, dinhi na sa second floor sa fish section sa palengke ang bag-ong pwesto sa mga apektadong vendors. Sobra pa ang pwesto dinhi nga okupahon sa mga apektadong vendors sa Posadas Street nga 58 ka mga negosyante. Sumala ni Abude, dili na makabalik og pwesto sa kalsada ang mga vendors nga gipang demolish ang ilang stall kay 24/7 nga magbantay ang mga enforcers sa City TMO sa lugar.